silingang lalawigan sa Negros Oriental, nakadawat og mga food packs ang 300 ka mga pamilya sa mga porter sa seaport ug airport nga giandam sa mga sakop sa Philippine College of Physicians Negros Oriental Chapter. Samtang ubos pa ang lalawigan sa Modified Enhanced Community Quarantine kun MECQ. Gipailawom sa MECQ ang lalawigan sugod ni adtong June 16 ug gilugwayan kini hangtod July 15. Tungod niini gitakupan ang mga patigayon. Samtang muapod-apod usab og mga food packs ang Negros Oriental Medical Society sa mga masahista, beauticians ug uban pa nga apektado usab sa MECQ. Tag na po ka kilong bugas ang ilang nadawat. Samtang nakadawat og 20,000 doses sa Sinovac ang lalawigan. 10,000 doses alang sa mga mulupyo sa Dumaguete City, samtang ang laing 10,000 ka mga doses iapod-apod sa 25 ka mga lungsod ug mga dakbayan sa lalawigan. Ang Dumaguete City usa sa mga priority nga hatagan og mga bakuna tungod sa pagsulbong sa mga kaso sa COVID-19.